Asa ta, Sep? Okay. Ini mga bata diri no, di gyud sila gutman sa. Dong? Ha? Di gyud sila gutman ang mga bata diri. Okay. Mao gyud libre snack ba? Ngay sila. Yahay kayo nang nakapuyo sa dire kay libre snack po doon ang ilubong, no? Lilikot ko lang ako. Ang mga ayaw, Detroit! Kenapa din ada subos dai Flo? So, untuk nipo yung ano nila. Tanaw mo doon, matunok mo doon. Yung kinaraan nga paglubong sa una ba? Yung sa yuta. Mga bata man eh. 2003, 2007. Mga iban nga mga kuwan na po. Mga idaran. Ano? Mana anak Tito, Cibong ba? Ay parang dito na. Oh, mana magawang ni Rian? 2006. Mana magawang ni Rian? Mana magawang ni Rian? Wala. Daw. Lucky day. Cornwell. Dual ni Rian. Himo na silang angels, mga anghel ba? Kaya? Tambal man na sa kwando up, masunting. Na maoy? Di na mao. Di na, basig tambal na sabon eh. Iba, dilingon na to daw no. Ang kigitik eh. Mga itik. Lamay kayo na patutin. Akong cross ta. Ato tada kong cross. Di lang na to i-point sa mga tao. Kurting daghan ng mga tao na mato sila videohan kasi mga lain, mga suko. Ari lang ta sa mo video sa balay mga kay mga tao. Ibuhatan pag kuandong basketan. May basketan ba? Basket pa no? Di jud kalaayon diri oh na. Unsi ba? Ya, mo papaya naman ang alam. Ya half court nga unsi. Papaya ang alam. Basket. Mananaw tag na ikaparehas na tog birthday.